DXDC Rajuman Report. Naghangyo karon ang mga residente sa Barangay Alibungan, Carmen Davao Norte, sa mga otoridad nga lantawon ang ilang kahimtang nga matagkusog sa ulan sa bukid. Ilang matagamtaman ang pagsaka sa tubig baha sa sapa nga musulod sa mga komunidad. Sa interview sa DXDC Arimen Davao, ang Charmar Labanon, residente sa Barangay Alibungan, nga labihan ng dugay ang ilang pag-antos ang kanunay nga pagbaha ilabi na gyud karon nga bulana nga panahon sa ting-ulan. Subala ni Labanon nga mas maayong mabutangan og steel gate ang matag kanal nga nagsumpay sa sapa aron nga adunay bupugong sa tubig baha nga musubay padulong ngadto sa mga purok sa Barangay Alibungan. Madud sa nabahaan nga misugod pagsaka ang baha human gibundak ang kusog nga ulan sa kabukiran pasado alas 12 kagabi og miubos karon lamang sab na buntag. Hinoon wa makaagom og damyos ang mga residente sa pagsaka sa tubig baha kagabi. Sa kanal, mga taga-agi? Ah, musubay sa kanal ang kining tubig gagika sa pa? Oo. Oh. Musulo diya sa mga mga komunidad? Oo. Oh. Mauna nga, dali kayo mo saka ang tubig gas. Usa man ang kanal, kung anon, padakan ang kanal, o sa may mahihimoon, sa kinakita ni mo, sa may mahihimoon solusyon? Padakan yun siya, tapos butangan o, ano eh? Dike. Steel gate ata. Butangan o dike, dike, ano niya, butangan steel gate? Oo. Oh. Parang naiharang sa tubig baha ng gika sa pa? Oo. Oh. Kasama mga kanto ang mga balitang impormasyon. Kini si Radyo Man Dudong, Rin Lubusbog, Tatak Arimen. Tatak Arimen.